Si Jesus gikan siya siyang amahan, ning bakasyon siya dinhi sa kalibutan. Karon nga hapit na siya patya, excited na kay siya. Kay inig kamatay na niya, mubalik naman siya ngadto sa amahan. Kita sang tanan gikan sadta sa Ginoo. Siya may gahimo nato. Nya iya ratang gipaagi dinhi sa kalibutan isip mga pilgrims magpapanaw. Nya unsa man, excited na mo nga mouli? Ha? Mga yawanon mo. Doon na sa mga ni abroad, nga wa na sa gyud mo uli. Wa na mo uli. Wa na gani balika ang ilang pamilya. Nagminyo, naglain dito. Gibiyaan, gikalimtan na dire. Mautoy mga yawanon. Kamo, unsa man day mo? Diyos nun, yawanon. Tubag. Nganong mulingo mo nga di pa mo ganahan mo uli nga to. Unsa man mo? Diyos nun mo. Yawanon. Wa mo'y klaro dayo. Mauna, wa ta kahibawog diin tagikan, di sa ta kahibawog asa ta pauli. Muna si Jesus dianhi dinhi aron pagpahinomdom nato nga ang amahan na higugma nato. Ingon siya, moabot ang panahon nga di na mo mangayo nga rin ako. Adto na mo mangayo sa amahan o gihatag sa amahan ang inyong pangayoon sa akong ngalan. Kay nahigugma man mo nako, unya ang amahan sad nahigugma sad ninyo. Pasabot, ang kanang mutuo ni Kristo, ma-excited sad nang muuli ngadto sa langit. Muna dinhis kalibutan, di na sila magsigi og kanabitang kawili ani mga butang sa kalibutan. Kasagaran gyud sa mga excited nga muuli og langit, di gyud mawili ani mga butang sa kalibutan. Ug usa ni ana si San Isidro Labrador, wa gyud siya kawili sa mga butang sa kalibutan. Wa gyud siya mangandoy nga madato siya. Ang iya gyung pangandoy nga magtrabaho siya, mualagad siya ug motabang sa iyang isig ka mga kabus. Ug mao ni atong pangandoyon, wa gyud tay stress. Mo trabaho lang gyud ka, mo ra gyud na imong pangandoy, unya mo alagad, unya mo hatag ngadto sa uban. Mao ba ni inyong nagunang mga pangandoy? Oy, tubag. Ala, mao na mga ambisyon din ta, imbis mo trabaho, sweldo gyud, siging pangita ng sweldo, dili trabaho ang gipangita, sweldo increase, kanus apa gid ni mudako akong sweldo, siging ana, nya magtrabaho ka, nya ang imong sweldo wa kaabot sa imong gipangandoy, oy kapoy kay trabaho. Labi nagmangandoy ko nga mao gini akong stipend, nya inigdupa-dupa na ko diri, ang resulta kuwang kapoy kay imisa. Nya atubang na sa dani mga gagmay kay guhogs kulikta. Inigtanaw na to, mao naman sa ni mga naw nga kani alkansi na sa dani. Pero kung ang akong pangandoy mao ra gid ang hatag, pag-share sa akong pagkapari, pinagig misa, alipay kay ko kada nako misa, bisan pag naay mutambong uwa, bisan pag may kulikta og uwa, kay nga akong kalipay na aman sa akong pagmisa. Kamong mga asawa, hay may inyong kalipay nga mabuutan inyong bana o sa inyong pag-alagad sa inyong bana. Asa man ang inyong kalipay ba, mga asawa? Sa pag-alagad sa inyong bana o sa pagbinuutan sa inyong bana? Duha? Di pwede. Di gina pwede. Di jud ka malipay ang tinudanay. Kay ang tinuod nga kalipay sa asawa o sa bana naa sa paghigugma sa usag-usa. Kani si San Isidro naaman pod ni siya'y asawa nganlan og Maria, nga na santa pod ang titulo niya murag Santa Maria de la Cabeza, murag inana ang iyang title. Silang duha nahimong mga santos nganuan wa gyud sila mangandoy para sa butang sa kalibutan. Ngilang gipangandoy ang paglipay Dios Ginoo. Mga igsoon, sa unang pagbasa ni ay mga tao nga
wa maapil sa unang mga tinun-an, pero gidasig sa Ginoo sama ni Apolos. Si Apolos malipayon nga nagsangyaw bisan wa siya matakip ngadto ni Pablo or sa mga apostoles. Nagtuo siya sa Ginoo, nagtuo siya ni Kristo, bisan gani ang bunyag nga iyang nailhan, ang bunyag ra ni Juan nga magbubunyag. Pero lipay kay siya, gibiyaan gud niya iyang pamilya, gibiyaan sa niya tanan, gasuroy-suroy pod siya gasangyaw ni Kristo, murasag si San Pablo nilang San Pedro. Kay kanila ging tao nga motuo ni Kristo, nya mahigugma ni Kristo, din agyod mawili aning kalibutana. Ambot kaning nagwali, nawili baka ni aning parokya ha? Sa inyong tanaw. Aw, og balhinon ko ugma, muhangyo sa tingin ko gamay. Maria bitaan nang niingon ako niya, unsa naman excited na kayo ka sa unsa na suod mo ni Maria na ako'y mga text message inana baka ng gospel reflection suod kay mi ni Maria pader nako si Maria rabano di ra ba gito mahadlok mamatay nga ikaw di na ka mahadlok mamatay siya awa man ko mahadlok pader pero di lang sa unta una karon wa ko na siya mahadlok pero di lang usa unta karon ako nga ang naong baya himo-himuan gyud laing version. Pero ang kahadlok lagi kay nawili pa aning kalibutana. Muna siya. Bitaw naaroy ato dinhi mga donors, ato mga donors sa ato mga projects dinhi. Makaingon gyud ta ba nga talagsaon gyud kayo. Sinang gana nga sakit og kanser, dili gani makalakaw, unya mo donate. Naasay katong ni donate nga pag donate niya namatay nung iyang bana. Nya padayon gyapon siya donate na cancer na sang iyang anak. Ang boto mo usab pa ba siya donate basig siya na sanoy ma-cancer. Kamo ingon ana mo padayon pa mo og donate. Nya nganong ni padayon man sila donate bisan pag nanga-cancer nangamatay na tong ilang gipang-ampo. Ngano man tungod kay ang ilang paglaom nga ang Ginoo nalipay sa ilang gibuhat og siguro gyud nga kadtong ilang giampo tuan atos langit ang namatay og kini sang na-cancer malangit sad ni soon. Dali ra man ang cancer. Kamo gusto mo cancer? Unsay gusto niyo? COVID, cancer. Ha? Sige, martyrdom lang. Kanang putlan kas liog. Ang saman, hay may imo na, martyrdom, COVID, o cancer. Oh. Og kamo, just non gyud, og kamo, tinuod gyud mo nga nahigugmas Ginoo, nahigugmas sa mahal nga birhen, og sa mga santos, moingon gyud mo, all of the above, or either of the above. Ana gyud, nga naman, parihara man na, patay. Nya kanang kamatayon mao man ang pagpauli ngadto sa atong amahan. Mo na ma-excited gitang mo pauli. Kay tuwa dito ang tinuod nga kalipay, wa dinhi. Alingi alang ng imong tupad. Ay lingi makalipay ng naunga. Ug mao nay magpirmig puyo sa inyo, pulan ka ng naunga. Pero inigabot nga tos langit o kanang naw nga makuyog na nimos langit, mahimo naman ang gitawag og glorious face or glorified body, makalipay na ginani mo. Tuwa dito ang tinuod nga kalipay, ang hingpit nga kalipay. Nganong di man kita ganahan anang hingpit nga kalipay? Ganahan kita ani dinhi magkusmo datong naw. Sige, paglipay des imong balay. Kana imong balay ba ninduta gina, ninduta ang tiles, ninduta ang mga decorations, ang imo dihang mga gipamutang, mga frame, ninduta. Tanawa inig linog, bungkag mo na tanan. Anya, malipay pa ka. Oh. Tanawag masunog na imong balay. Nalipay pa ka. Da. Sige, paglipay na imong kwarta, tigom gyud, tigom, ay jug hogs kolekta, ayaw palit aning ato mga slat-slat ini ay jug palit kay tigom jud ang kwarta, tigom. Tanawag tulison ka, hiktan pa na imong liog, butang ka CR. Lipay pa ka. Oh, da.
imo pa tong gidonate dire. Sus. Iampo pakas pari Ginoo in taon, ayaw in taon si ipatulis. Unyag ipatulis ni mo Lord, ipapatay lang diretso. Aron di na magantos, ana, aron malangit dayon siya. Ana pang ampos pare. Oh. Anya, malipay mo ana, ug mo na inampuas pare. Uy, kanindot ana, ayaw siyang ipatulis Lord, ilikay siya sa tanang mga peligro. Pero mapeligro yun, lahusan na lang Lord. Aron inigmisa nako, kolekta na sad. Di sa mi mag-ampog ginana, grabe ha sa ninyo no. Og inyo nang himuon nga tinuod, grabe jud kayo. Mao bitaw nga ang ato mga igsuon nga kusog kayo mo share tungod kay nahigugmas Ginoo. Atong iampo kini ato mga donors and benefactors nga mulawom gyud ang ilang pag-ilas Ginoo ug paghigugmas Ginoo, nga dili lang unta ang ilang paghatag igo lang moingon nga ako ning pamasin nga dili ko mamatay. Hinaot unta nga sa ilang paghatag moingon sila, Ginoo lig-una ko sa pag-atubang sa kamatayon. Tagay kog kaalam nga ako untang mailhan sama ni Kristo nga ang kamatayon di ay mao di ay ang pagbalik nganha nimo og pagtipo nimo hangtod sa wa nay katapusan. No? Ninduta na ano kung makaamgo ta na tanan, mao nay naamguhan ni San Isidro Labrador, mao sa nay naamguhan siyang asawa ni San Roque ni San Vicente Ferrer. Muna hatag mo maayo para mas mulawom ang inyong pagtuo. Muna ang atong gipamaligya ron, hope and opportunity. Ano? Pila na may halin na to karon? Tag 2,000 ra ni, pero dako-dako na taghalin oy. Niabot nag 3,409 slots. Mangyapon mo malipay ani. 1,591 na lang. Jutay na lang kay ni. Mag-anam ra ba ni siya ka jutay, mag-anam og kakusog ang halin. Kani sunod si mana ani, way siguro 1,300 na lang ni. Nya ikasunod si mana 3,000, mahimo na lang ning 300. Na patay mo dia, di na mo kaabot. Karon gani ang katong atong Heavenly Joy nga tag 15,000 para sa ato dinhing decorations. Wa na, kompleto na hangtod sa Disyembre. Wa na gyud. Kompleto na gyud tanan. So iampo nato kay saad para ba ning ila kasagaran, iampo lang nato nga ila nang i-remit dayon. Joke. Dili ay katong iampo nga mudangat kita atong mga pitsaha, madayon yung donations. Natay gi-order nga bag-ong bell, i-deliver tingali to maabot siguro mga next week. God willing, ang presyo ato 110,000. Nya datang sa pag kita may mobayad sa ngani pag sa plating ngani padong og sa installation diha basig moabot og 120,000 tingali mga inana no. Maabot to. Nana sa ining pledge nga iyang bayaran. Hindi gyapon mo malipay, wa man gani. Wa na, kompleto na. Kada bagting ato katong ni pledge og iyang dayon og bayad, kada bagting grasya. Siya nang kana kapila na bagtingon, ting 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 ana, grasya na siya. Hangtod gyud ang mga itabo igsod niya dinhi bagtingon ang kampana. Ay isod naman siya og katong para travel padongat to. Pero mao gyapon ang kampanaha ang bagtingon. Kanindot ana, asa pagod ka masaag, adto na jud ka ditsos Ginoo. Nya di mo malipay ana day. Og malipay mo punig dunit. Aron maapil san mo inig bagting di ba? Maapil pader paambita lang ko pader di tingan ni 110,000 mga 1,000 lang ni pero para lang is bill basin lang ba ang kanang pakapin nga ingon ting ning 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 ana man lanog-lanog kana lay imo. Ayaw lang to katong min nga ting ana kana do lang ting ning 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 o katulay mo lang tag 1,000 joke. Dele kamo ano announce pare ba mura na lang yung kwarta. Pero makatandog kay ni nato makapalawong panis atong pagtuo mga tao
nga wa magbali sa ilang panginahanglan kay sayod sila nga sa paghatag nila sa simbahan suklian sila sa Ginoo og kaluwasan, lawas og kalag. Dili lang lawas kung dili kalag. Manindog na ta.